Traffic light wires nga gipangkawat sa major intersection sa Sugbo posibleng gibaligya sa mga junk shop. Si Edwin Castañeda sa report. Ang City Traffic Operations Management nibutyag nga posibleng gibaligya sa mga junk shops ang gikawat nga mga electric wires nga nahimutang sa duha ka mga intersection sa dakbayan sa Sugbo. Si CITOM Operations Division Chief Joy Tumulak niingon nga niadtong Agosto 12, 100 meters sa mga wire nga nahimutang sa Sergio Osmeña Boulevard, corner Juan Luna Avenue ang gipangkawat. Samtang niadtong Agosto 20, 200 meters sa wire ang gikawat sa may corner Maximum Avenue. Ang mga wires gikatahong nagbalor og 500,000 pesos. Mat ni Tumulak nga naayo na ang traffic light sa may Juan Luna sa susamang adlaw nga gikawat ang kable niini. Apan ang traffic light sa may Maximum Avenue wala pa gihapon magamit sanglit na guba ang control box niini lakip na ang mga kasangkapan sa sulod niini. Sigon sa opisyal nga bisan kung ma-deploy na iyang buhatan og mga traffic enforcers, delikado gihapon kung walay traffic light tungod kay walay CITOM enforcer gikan sa alas 10 sa gabi hangtod sa alas 5 sa buntag. Si Tumulak na ngayo nagtabang sa Police Coordinating and Advisory Council aron sa pagsikop sa mga kawatan samtang iyang giauhag ang mga katawhan sa pagtabang pagbantay sa mga traffic lights sanglit ang pondo sa pag-install sa mga traffic light na gikan sa mga tax sa katawhan. Ni si Edwin Joseph Castañeda alang sa Sun.Star, Pilipinas.